niining ikakawhaan og unom o ika-26 nga Domingo sulod sa tuig, atong gisaulog ang National Seafarers Day ug ang Migrant Sunday. Ug uban niining maong intensyon ato usab nga kuyugan ang ato ang mga kaigsuonan nga nag-alagad isip extraordinarily ministers of the Holy Eucharist atol sa piyesta sa ilang pagsaulog sa kapistahan o pangili ni San Lorenzo Ruiz. Ug uban niining maong mga intensyon ato karong andamon ang atong kaugalingon diha sa pagdawat sa Dios sa atong kinabuhi sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasabi mo. Mga igsoon aron mahimog itang andam sa pagsaulog niining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kami nakasala kanimo, o nakalapas sa imong kaayo. Ginoo, kaluoy kami, kaluoy kami. Pakitagog maong kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Ginoo, kaluoy kami, kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa kahitasan. Ugadait sa iyang mga tao, dinisayuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samaan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa Amahan, dawatan among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halandono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo,
diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan diya sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayon ang paghugpong kanamo sa imong mga hatag ug paghukpong niini diya sa gugma. Ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nga nasa kinabuhing tunhay nga imong gisaad o gipadangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Alaot gayud kamo nga nagpuyo nga haruhay diha sa Sion. Ug kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tao sa nasod sa Israel nga maoy dangpanan sa mga tao. Alaot gayud kamo nga naghigda sa mga mahalon nga mga katri. Ug naghayad-hayad sa inyong mga kama, ug nagkaon sa karni sa mga nating baka ug nating karniro. Gusto kamong magtagik og mga awit, sama sa gihimo ni David, ug magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyang kamog inom og bino, ug gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayong nga lana. Apan wala kamo magbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa, kamo maoy unang mabihag, ug ang inyong mga pista ug mga kumbira matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dagang Ginoo kalag ko, dagang Ginoo kalag ko. Bulahan siya na matinumanon hangtod sa kahangturan, nanagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gutom. Ang Ginoo nagahatag og kagawasan sa mga biyag. Dagang Ginoo kalag ko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga naluka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Dagang Ginoo kalag ko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo,
ug mga balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Diyos o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daigang Ginoo kahalag ko. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan kay ikaw iya man sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo, nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo, ug makadawat sa ganti, nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kagitawag ka man sa Dios, alang sa maong kinabuhi, sa pagsugid mo sa imong pagtuo, atubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan, ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran, atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Ugmat mo ni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang imong pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari, ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya, ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog, ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatago kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kinimo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Humiyan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga biste ug nagpuyo sa luho kaayo. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro
kansang lawas na lukop sa mga nuka. O pagadadon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato, basi na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol og mutilap sa iyang mga nuka. Unya, namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kilira ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay o gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya, miyahat siya sa iyang nakita niya si Abraham didto sa layo og si Lazaro nga tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, Amahan, kaluy iintawon ako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Apan si Abraham mitubag, Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro, lunlun lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha, nagantos. Gawas pa ni Ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato. Aron kadtong buot mo tabok nga na kanimo gikan diri dili makahimo. Ni ang anaa diha makatabok nga ri kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Diin ako may 5 pa kaigsuong lalaki. Padtua siya aron siya makapasidaan kanila og dili mahianhi silang tanan ni ining dapita sa kasakitan. Og si Abraham miingon, atuan na didto si Moises o ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Apan ang dato mitubag, Apan amahan, kana dili pa igo. Kung adunay mabanhaw og muadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig, bisan pa og naay mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, Kristo. Mulahang gabi kanatong tanan. Kining ato ang Ebanghelyo karon nga gipaagi og usa ka sambingay nga gipahinungod o nga gipuntarya sa mga, of course, sa duha ka dagko kayo nga sitwasyon sa ato ang katilingban, mga kabus o mga adunahan, pero dili man nato ma-generalize tanan. Kay dili man tanang dato sama sa dato sa atong Ebanghelyo nga walay pagtagad naman say mga magtagad gayod. Pero ang punto dinhi mao nga gidala kita niining maong Ebanghelyo karon diha sa kasinatian nga mangandam alang sa umaabot nga paghukom. Ug ang pagpangandam adunay kalambigitan usab diha sa pagpamati kang Moises ug sa mga propeta. Sa laktod nga pagkasulti ang kinaiya sa pagbasa, sa pagpamati, sa pagpamalandong o sa pagampo pinaagi sa balaang kasulatan. Kay diha sa balaang kasulatan, naatanan ang mga pagtulunan nga angay nato nga dawaton, angay natong paningkamutan nga puy-an. Ug labaw sa tanan, anaa gani sa balaang kasulatan, ang mga propeta, ang balaod ni Moises nga mao ang Old Testament, ug ang nabanhaw gikan sa mga minatay nga naa sa New Testament nga mao ang atong Ginoong Hesus. Apan kining tanan, walay bili, kundili hatagan og pagtagad, ni pagpamati, ni pagsabot o pagpasabot man lamang kung unsay kahulugan ni ining maong balaang kasulatan sa atong kinabuhi. Ug ang tuyo og tumong mao nga, sa human nato kini mabasa, masinati, madunggan, mapamalandungan, andam kita sa paghimo og saksi niini. Mo kana ang gisulti karon sa ikaduhang pagbasa, nga mahinungdanon di ay usab sa mga nagtuon kanato
nga nagsaulog sa santos nga misa, nangadji sa mga nobina, sa mga pag-ampo nga personal nato kayo nga giangkon, ug labaw sa tanan diha sa pagdawat sa hagit sa maayong balita nga muhimo kita og saksi. Nga we have to be witnesses. Nga sumala pa sa pinulungan nga Grego, ang pagkasaksi mao na siya gitawag og martyrdom. Ang martyrdom nga dili lamang ang pag-ula sa kaugalingong dugo, kundi ang pagsaksi bisan pa man sa katalagman o sa mga kakulian sa atong kinabuhi. Ilabi na sa paghimo og saksi ug sa pagsupak ug sa pag-ayad sa mga panghitabo nga makadaot sa atong mga kaigsuonan ug sa katilingban. Muna nga nindot kayo nga pamalandungan ang dako kayo nga hagit sa atong panahon karon, diin maghimo kita og saksi batok sa mga nagbuhat og dili maayo sa atong katilingban. Kay kana tipik og tipaka sa atong pagtuo og sa atong pagsaksi. Sa katapusan, ang atong ikaduhang pagbasa karon maanindot kayo nga pamalandungan kay gihisgutan diha nga ang pagsaksi sa atong Ginoong Hesus atubangan kang Pilato. Kanunay na natong balik-balikon matag Domingo. Kanunay na natong balik-balikon kung mag-ampo ta sa Santos nga Rosario. Kay ingna ngano, anaa kana sa atoang pagpahayag sa pagtuo. The act of faith, ang credo. Nakabalo ba mo nga diha sa credo, tulurag yun kabuok personal nga ngalan ang atong mabasa. Ang atong Ginoong Hesus o ang mahal nga Birhen Maria. Kabalo mo kinsay ikatulo? Dili si Pedro, dili si San Jose, dili usa sa mga ngalan sa mga apostoles. Kinsa man ang ngalan nga ikatulo diha sa credo? Poncio Pilato. May pa si Poncio Pilato kay naa sa credo. Nganuman, tungod kay ang pagsaksi sa atong Ginoo atubangan ni Poncio Pilato, mauman ang pagpamatuod sa iyang misyon o sa iyang pagluwas sa kaluwasan natong tanan. Sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Ug mao kana ang kamatuoran nga angay natong saksihan. Dili na kinahanglan nga mahimo patang mga Poncio Pilato. You know, ang mga Tagalog, na sila ekspresyon nga naa gani sila di ganahan nga tao, Poncio Pilato kang dako o di bahudas kang dako. Pero ang tuyo ug tumo nga gi-mention ang ngalan ni Poncio Pilato, mao nga diha sa atong pagpahayag sa pagtuo, kinahanglan gayud kita nga mosaksi niini sa atong kinabuhi, sa daghan nato nga mga adlaw-adlaw nga buluhaton, masayon man o malisod, malipayon man kita o masub-anon, o dili ba sa daghan og nagkalain-lain nga kahigayunan. Ang mahinungdanon og labing importante, mosaksi kita. Og diha sa atong pagsaksi, atong ipahayag ang kamatuoran mahitungod sa atong Ginoong Hesus nga maoy gipadala sa atong amahan aron sa pagtubos o sa pagluwas kanatong tanan nga mga makasasala. Amen. Karon atong hangyoon og tawgon ang mga kaigsuonan nga nag-alagad kanato isip extraordinary lay ministers of the Holy Eucharist aron pagpahayag sa ilang pagbag-o sa ilang oath o sa ilang panaad sa pagpangalagad. Palihog. Mayong gabi, Reverend Father Dundun. Aniya, kami 59 ka mga extraordinary lay minister aron sa pagbago sa among tinuig nga panaad sa pagserbisyo og tulo ka bag-o nga mosulod isip extraordinary lay ministers. Palihog mga kauban, ato ipataas ang atong tuo nga kamot.
I state your name, Chito Villarino, having been called and chosen to serve the St. Joseph the Patriarch Parish at Mabulo, Cebu City. Willingly and joyfully, do solemnly pledge my loyalty to the Roman Catholic Church through obedience of its doctrines and team of pastors, uphold the Constitution and bylaws, and abide the rules and regulations pertinent to my ministry in particular. I will fulfill all of these commitments and pledges without mental reservation and purpose of evasion. So help me God. I, as the representative of the team of pastors, Father Jose Adonis Aquino, with the grace of God, accept your renewal of your vows and oaths of commitment, and so ask you also to be constantly aware and to be faithful to your responsibilities. And I would like to say this with the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ato silang palakpakan sa ilang manindog palihog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya ikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mihimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo mga hatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sumaabot nga kalibutan. Amen. Nanagna si Kristo atong Ginoo mahitungod sa makaluwas niyang kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi kaniya ang nanagantos nga sulugoon, dadon nato ang atong mga pangamuyo ngadto sa Amahan sa tanang kaluoy ug moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, musaksi sa makaluwas nga gahom sa Dios, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, manalipod ug mapatunhay sa tawhanong mga katungod ug dignidad diha sa ilang pagpangitag ting usbawan, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga sinalikway, mga langyaw ug mga mikagyo gikan sa ilang nasod, makakitag sarang kadangpan, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sila nga gipanalanginan
ug abundang mga maayong butang, abli unta sa ilang mga kamot ug kasing-kasing ngadto sa mga kabus, magampo kita. Amahan, dungga kami. Sa imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong tiyupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwana dadun sa Ginoo ngadto sa kapahulayang dayon ganti sa ilang mga maayong binuhatan samtang dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita. Amahan, dungga kami. Maluluyong amahan, dungga ang mga pag-ampo nga among ipadangat nga kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon mga lagad kami kanimo uban ang mapasalamaton nga mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa kabisog gikan sa imong mga kamot, alang sa gayog gumayo siyang ngalan, alang usab sa tong kabaslanan ug sa tibugyang santos nga siban. O Dios sa kaluoy, dawata ang among mga halad, ug himoa kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga dosa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpakasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhuno nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit o giyotang sa imong himaya, usanan sa kahitasan. Daigo ng nag-aanhin sa ngalan sa Ginoo, usanan sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan. Mipasalamat kanimo,
Nipikas ug mihatag nining adto siyang mga tinunan ug miingon. Nahawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining adto siyang mga tinunan ug miingon. Nahawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga magalawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Sa sugo sa atong manunubos ug inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan.
Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos, si Jesus ang Kristo. Ay mo mananging hanggian, hanggang himaya, hangtut sa kantoran. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Nasa pinag- Pakita nato karon ang timaan sa tong panag-inig sa unay. Shalom, peace, kadait. Cordero sa Diyos nga nagawag ta sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalignan. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kadtong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, di ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamayo ako. Magampo kita, O Ginoo, himo ang kining misa din among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdala unta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Inuko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang Dios sa tanang kahupayan maghikay unta sa inyong mga adlaw diha sa iyang kalinaw ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Amen. Magluwas unta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamok ug maglig-on sa inyong mga kasing-kasing diha sa iyang gugma. Amen. Mulabang unta kamo niining kinabuhian nga buhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuog, paghigugma ug makugihon diha sa mga maayong buhat aron mulampos unta kamo pagdangat sa langit nga walay katapusan. Amen. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Lamas Dios.